Atong sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Kapin gatos ka mga panimalay sa barangay Bulua sa Cagayan de Oro City ang gipang-demolish human nagpagula ang Korte og Writ of Demolition. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Kanya-kanya na lang og paghakot ang mga residente sa Zone 10 sa Barangay Bulwa, Cagayan de Oro City. Human nga gipangguba na sa demolition team ang ilang mga balay sayo sa buntag adlawng Lunes. 114 ka mga balay ang gimando nga gubaon subay sa writ of demolition nga gipagula sa RTC Branch 21. Human niini gipaboran ang pamilyang Alvarez nga mao'y nagpailang tag-iya sa maong luna. Kini nga problema bahin sa yuta, bisan ka sa barangay, sobra gidagan na ni tuig na kapin. Okay, lagi hinahinay palagi pagpasabot ang mga katao kay tuod sa kadaghan. Then abot sa lupon, dito sila gihusay, mga gapon regarding sa kining yuta nga din adunay nag-claim nga mo nay rightful owner sa mga ilang yuta. Wala lay nahimo pa ang pamilyang Imbakan. Human nga gitabangan pagguba ang ilang balay nga bag-o lang gipa-renovate. Actually sir, last week pa sir nga naka plano na akong ginikanan mga lula na ako nga kuan magbalhin og dito sa ayang zone lang. Ito magpuyo. So wapod mi na expect karon nga kuan nga maapil dire kay ang giingon dito ra sa atubangan. Dili maapil dire oh. Kapin 26,000 square meters matud pa ang yuta nga ginaklaim sa pamilyang Alvarez. Kapila kahigayon na sabkuno nga gipanghatagan og demolition notice ang mga residente sa maong lugar. Mapakongkreto man o light materials, wala nakaluwa sa demolisyon nga gipaygayon karong adlaw. Sumala sa mga barangay officials nga 4 ka adlaw lang ang gihatag sa mga residente aron ilang hingpit nga maguba ang ilang mga panimalay. Samtang nagpadayon sabkuno ang profiling sa barangay sa mga apektadong residente. Ang uban ini doon na may kabalinan pero ang uban ini wala gyud kabalinan mo sa tingali panawagan nato sa atong dakbayan aliban na sa atong mayor kung galing doon na sila ikahatag nga relocation man galing. So ato po ngayon ang dakbayan sa aliban atong mayor nga unta mataga po sila priority nga na sila kabalinan. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.